Kabalo mo nga life insurance can also be an investment? Istorya na to ni. Sa tinuod lang, dagan sa ato ang hesitant makuwag life insurance. Kay nagtuo sila nga gasto lang ni. Pero, did you know nga naay mga life insurance plans nga napoy investment component? Naay mga policies nga gitawag og variable universal life. Kini nga klase, na siya savings or investment component nga pwedeng motubo over time. Pasabot ani, part sa imong gibayad, gi-invest pod. Imagine, insured na ka, nag-grow pa imong kwarta. Pwede ni makatabang sa future needs nimo sama sa education sa imong anak or retirement nimo. Ang life insurance with investment component, dili lang proteksyon, isa pod ni nga paagi para makasave ug mag-invest at the same time. Mao nga importante nga makabaluta sa mga benefits ani. Sa katapusan, ang goal nato is to secure our future. Life insurance can be a valuable tool to achieve that. Mao nga, don't think of it as just an expense. Kunaw na pod nga investment ni para nimo ug sa imong pamilya. Hinaut nga nakatabang ni nga tip sa inyo. Kung na may questions or gusto ninyo og advice, feel free to message me. Always remember, stay protected and stay financially smart. Follow for more!